Mga brother, nami bad news. So instead ng Australia, Japan di ay. Japan eh. Dili mo Ay, di- good, red man good Ay, ang di, Japan. ay, joke. Kay nga no. Dili ta makapalit og pag-o? Ha? Dili. What is up mga brother? Today is the day. Karon mo anto mi og Auckland. Kay karong adlaw ang among flight padong sa Melbourne. Mo anto mig Melbourne, Australia. Uban-uban ta. Karon nagready na mi. No, amo nang gibutang diri ang among maleta. So mag-drive mi padong Auckland. Okay, lahos. Ready na kapangga? Hmm? Ready na We're going to Melbourne. Unsa man imong naka-excite nimo nga murag imong makit-an didto? Ang Great Ocean Road. Great It's one of the best views I've seen pag last year. Kuan, uban mi ni Marlo. Oh. Birthday niya tomorrow. Birthday din ako ugma guys. So like and subscribe na lang yun no para Pang inyong birthday birthday gift nako ba no. Comment down below kung March ba ang imuhang birthday. Tungod sa ka short staff diri sariling sikap ra gyud ta. Alright, so manakog toilet. Okay, back on the road. Mao niya mong mapa dali. We're here at Auckland Airport. Kuha ni siya. Parkinganan sa mga sakyanan nga mo biyahe, domestic or international. Biyaan na sa misa bus. Wala ang bus o domestic na? International! Oh my gosh! Sige, every 10 minutes naman sa guys. So, mabalikan rin hapon mi. Dili rin hapon ta mag-uol no kay unlimited man ang sakay diri. Trabaho ta mi. Mga brother, na may challenge karon na naman nabantayan. Kita ka hala. Kung na mo malita, ipabarog pagid na ako. So magdagandagan siya. Oh, atay niya. Kaya mo malita pero Suko na yun ng driver. Wa pa yun may kandado. overtake pa ni siya. Pero wa sila yung makawat niya. Kaya naa niya pre-features. Toothbrush niya. Kawato niya. Mahalan nga pa. Ha? Hindi mo mahalan nga pa. Oo na. So, yes, yan ibala niya. Karon kay sige pa kung bakong malita. Ang driver kinay naibong na ang driver hindi naglihi kinay magbuto-buto nagbangga malita. Karon na namin sa airport yun. Legit na gina siya ngayon. Alright mga brother, napangitaan na namang pumagi. Nanawag may sa tag-iya sa amuang gihulaman nga Nang hulam rami kay gubaon ng among suitcase. naguba mo na nga mong malita mga brother sa karon. Nakita ko paagi ni Intan. At least nalak na siya. Praise God. Sa'yo may kasulti. Nakatawa ko. Ganahan ko musinggit. Ganahan ko magwala. Kaya nalipay ko. 1, 2, munggos. Nakatawa ko. Guul gid kay si Marlo sa iya sa among suitcase. Mura ba yag na? Isa may di mag-uuloy. Nga wala tayo sulubon dito. Mura man sag naay daghang makawad sa among suitcase. Ang kawato ng toothbrush. Ang deodorant. Kay nga no. Dili ta makapalit og pag-o? Ha? Dili. Kaya ano, narito ikapalit. May tama ka. Okay. Mga brother, nami bad news. So instead ng Australia, Japan di ay. Japan eh. Dili mo Ay, di- good, red man good Ay, ang di, Japan. ay, joke. So madayon kita mi. So dili din ni Japan. Ang pa din yung bagtag. Bagtag. Okay. Okay. Abi na kog Japan. Wow. Sige. Okay, lahos-lahos na mi. Lahos-lahos. Pero mukaon sa mi kay gipanggusla mi. Dili. Gipanggusla namang good mi. Gusla mi nya. Nagbaon raman mi. Ay. Nagbaon ra mi kay paray gadto sa Australia dito mi mo habhab. Anak mo na. Ang soda ni guys pagkaon. What? Wa kon tay kwarta sa YouTube. Ini kanana tay kwarta sa YouTube. Awan na pinakuan na vlogger na nga mga kuon. Kanang dili na magdag sa nila. Ano? Stop it.
Get some help. Intro na yun dito. Anak na siya. Gabi yun sa deliver sa lag si Nina, uy. Ano na, basta vlogger na ka nga. Knock knock. Who's there? Hurts. Hurts who? It really hurts. Ang mahal ng ganito. Get some help. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Dad joke. Welcome to Mactan International Airport. Auckland International Airport. Ginagawa mo? We're going to... Ah? Ready na me. Boarding na nila. Boarding na me. Abot mi dito mga 10:40. I think 4 hours na ang difference. Hindi ko sure. Mag-watch me of movie. Nag-download mi daan kay ang Jetstar wala man sila screen. So, nag-download na namin sa iPad. Mga brother, kapot na gid may awan nagbarok na sila. Mura jud sila mga penguin. Ano ka na mga tao na lumabot. Mura jud nga lang awan pa ulo. Where are you going? Relax me. Mwah. Welcome to Melbourne. Alright, so namin sa gawas and in pila ka minutes mabot kami sa among hotel and then mo pahuay na dahil mi para og ma-ready na sa maglakaw-lakaw. Yahoo! Padong nami sa among hotel. Kuha na yung busing rin. Iya kay busing. Saka kalayo ng tanang-tanang ko. So nindot akong pag-upload karon kay delay kayo. Traffic. Gabi naman. Dili sa kay busy ang airport. Hi mga brother, karon na nami sa hotel. Mamalit sa may pagkaon sa gawas. Gutom na kayo si Insan. So mo niya mong view. Wala may view. Puros building. Alright. 0